tingusan ko naman. Ha? Asa. Mga tuloy ko sa ilahan ni Kuando ay ni Linlin kay may dito kay ayahay ilang kayda. So, adto ko. Adto na ko siya. Kita untuk nga kita nag-test na rin. Lawagit, ganito na niya ang detector. Sige, kita ni sa Japan. Epektibo na, ha? Epektibo, ha? Okay. Bisa. Dok. Sana. Kita mo ni, ang dakong kahoy. Mo ni sa landmark. Mo ba? Oh, Landmark ni? landmark ni siya. Mo ni kuan sa mga hapon karon. Oo. Sige. Ato nga godom. Sige, ako nga ba taw. Basta kita ano ni. Wait. Ano mo tani? Isog siya. Beri. Sana. Ini dah tengok. Tara. Ya, bungkal mo to? Buka. Kenapa nak aja? Ha? Dahil, gini mo dahil, bang. Baik. Asa dua. Dua tu. Dua ni beli. Nah, begini. Tanto. Di ba kayo tawaan eh, nakita, no? Supaya tengok. Kini. Kuna. Ada tolong. Gigi. Sini. Baik. Kau. Dahil, begini. Gay. Uy. Asa. Murag ng sinaw na kita na ko. Dito na. Usap ni. Kami. Sinaw lagi na. Money gold. Dili, puti lagi na. Silver. Sabi. White gold. Sabi 2013. White gold. Karon na ning kwarta pre. Sus. Mahal ka na po. White gold na. Ilang man lagi butang. Namay mo daw ato kantik. Ato pre. Dili. Subay. Indot ka ito. Ayaw ba na, no? Mahal ka ng titur ko. Japan gikan. Dito na Japan. Mga bago na eh. Sige. Japan gikan. Kenapa ba ini lagi? Bisik mak. Sabi ko negative ha. Kini. Diamond. Ang sabi niya di. Magka kayo. Saan dulu mo di? Bakit? Ay, lubot sa aeroplano, pre. Dili ka. Sungay ni Kanggaro. Sungay sa Kanggaro? Oh, antik ni. Mantay. Magapag gid daw kayo. Mahal na balik dito. Asa ba to? Ay, ato sa na ibalik ka diya. Tabunan to balik. Ano balik ko no? Balik ko na to. Karon lang gabi. Ay, balik ka ni. Balik. Itago. Wait out. Pero man gid. Tanaw tayo. Asan ba? Katuta na. Nantong. Ay, ako kay Dres Dres. Karang tao din. Diri sa una ang hapon lubong ang mga ilang mga uban. Ano ba? Katong isulti lagi imong dulo lagi nga. What to live witness? Dito ko no. Atong ko. Katong ingon nila nga arinula nga kalibangan ni Yamasita ba? Lo, asa mo ron? Katong ko din ito lagi taon no. Gold oh. Kalibangan ko ni Kwan. Yamasita. Surag ni taon ng gold nga rinula pe. Pero kanawa. Yawa kita pe. Bukid makita. Laam gini. O baka ni mga dilingon nato no? Kana mga dilingon nila ba? Dilingon nila? Hindi mo nila. Matingon na to. Mao kay ka ba nila sa matod nila o ka ba matod mo? Matod mo. Tanawa sa diya kay pero klasik ba nga? Basig una daw ana ni pawin. Ano paway pre kay lawa ka ni? Pero man yan. Ingaw. Ay dalako na rin. Bubon kayo nani kubra ba? Sabi. Pre. Oh, Udra. Tingog pre. hoy. Tingog. Hindi naman. Wah, Moni arinula ni Yamasita. Ha? Atak ni oy. Gold pa na di. Nabutay di malata ka. Sila naka karon. Gold malata na yung gold. Arinula ba yung diskutan? Ihi. Acid ba? Ihi. Mo ni siya. Pwede ka ni ibutang. Dala. Museum di. Kala natin kita pre. Magkortahan ka ni. Kwartal kag termino na pre. Ani? Kamay ka pre. Ha? Ngita pa lang ida ka rin. Tangkan para pre. Ngita pa ta? Ngita pa. Butang lagi ito. Butang dia. Bulit. Itaw. Witaw pre.
Ngita ko tadi. Diri. Ano isa? Ano mo tingog? Udah tingog. Ha? Tingog. Tanawa. Tanawa bro. Tingog. Uy, Saan ni? ha? Oh ni? Tabon mi si Pikasen pre. Ah, so. Ay gilaboy pre. Ha? Antik ni. Antik ni? Okay kayo. Tingog. Kusog. Naglibog na ba pre? Asan kapita pre? Suga ang kon. Kusog yapon. Suga to eh. Ani kusog na pre. Tanawa. Sabi. Akin ni. Uy. Saan ni? Sabi. Basta niya may sita na eh. Pastor? Ya Allah, pugak lang wala pre. Ha? Pugak lang. Pakan sa uda. Ano kay? Hindi kita pa lain. Ha? Ito ba tayo? Basta lang. Uy, tingog. Suga. Sama gini eh. Libog ka na asa na Kita hani. Yawan na to ka natin. Kusog na wa kayo nakita. Kusog na, nawa na sa do. Diam ko niya. Suka. Pag-ana na mo yun, nawa na sa. Asa ba kusog? Wa ka sa. Oo, man pre nga. Wala na. Nawa na sa. Di ka na kubaw na yung mga TikTok. Yan sila ko na. Bang uli? Pag-una ko dito. Aura, suga. Oh. Uy. Suga ni. Loh, tara. Moni. Wala lang ko ni. Wala. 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 Suga, uy. Suga na. Suga. Suga na likod. Ay, nakasaman mo diha? Loh. Kunya, nagkumpok pa mo. Mura di ako sa kanang Wala. mga ripis. Ya amoy na amoy. Mangita. Ara na mo. Tresyo. Abre. Yung dilabay ang konti. Buwagi pag kayo sunod ang babae. Basta mo tingog pag ni TikTok to. Mao na to pre. Sige. Ha? Ya, Klaro kita gol. Ya, usaw na to. Ang sige. Pasako na to. Ang mati ipindas palawan. Ako. Kwarta dito ba? Oh, sus. Aro mo nila. Automatic gabi. Cool din ito. Wala kitingog pre pre. Dilabay na lang. Usawa pre. Naar mo din. Wala ang tinggi. Wala. Usawa. Wala kitingog pre. Balik. Babaw ba? Wait. Babaw. Kirim to kanya sama. Sama ko. Wala pre. Wala. Ay na. Tingog sa ko to. Uy. Bukan ini. No.